TV, ang channel sa tanan, sa mga Cebuano sa kalibutan. FF, ayaw sa Hmm. giswipe up. Nakakita na ba mo sa viral nga nurse karon nga gi-criticize sa online nga naglingkod samtang gipabarog ang pasyente nga nagkuha og BP? Edward? Wa pa na ako nakita. Okay, Okay. stay tuned aron mahibaw-an pod ninyo ang lain-lain nga posisyon sa pagkuha og BP, no? So, pwede ba kuhaan og BP nga magbarog, magtindog, maghigda or kanang naglakaw-lakaw ka? Karong adlaw Go. atong tukion ang nagkadaiyang posisyon sa pagpa-BP, no? Kauban si Hazel og si Eduardo. Ako si Domino Poson live din sa Kiso TV og sa Senyor Eduardo TV. Welcome kamong tanan sa episode namo nga gitituluhan og sa tituluhan natong kuan. Sa tituluhan eh. Ang titulo Alo, nato sus ani uy, kay ang titulo nurse. nato Ang viral nurse. Viral karon ang karon. Ang tapulan nga tapulan nurse. Unsa nga man gyud nurse. ang Ah. insakto sa pagkuha og BP, maghigda, maglingkod, magbarog o Ay, maglakaw. ay grabe sad anang tapulan no, nurse nga tapulan. Murag Basi sakit gid gikapoy na siya siya, no. pila na siya ka oras nag-duty. Lagi, no, O kanang ang murag sakit pangutanan, nurse ba kaayo. jud ka ni siya? Yeah, mao na siya. So ayaw Ah. kong biya Mm. usa no kay ato ning tukion karon. So Mm. gibash ang usa ka nurse sa dihang nabidyohan kini nga nagkuha og BP sa usa ka pasyente nga naglingkod ang nurse samtang ang pasyente gabarog. Mao kani ang viral nga senaryo sa usa ka video nga gikasilagan karon sa mga netizens online. Kay mura man og makita nga nagtinapulan ang maong nurse. Atong tan-aw ng maong video. Roll VTR. Roll VTR pa. Oh, di ba? Oh, hala. Asa mga nurse ana? Kanang naglingkod. Naggalingkod. Hala, Edward, uy, naglingkod gani ang nurse. Naghinambit. Ikaw ba? Ah. Tan-awa, Edward, Basi naghinambid gikapoy pa. na siya oy. Kay daghan kay pasyente. Wala ra ni audio. Wala lang nakubutang ig audio kay basin og Sige. kuanta copyright. Pila kay reading na niya no? Mao na. Basi ang reading mo baliktad. Ang 18 nahimong kuan. Systolic. Kakuyaw. Okay, so ang kana nga video inyong makita gikan na siya sa philnews.ph. So kuha kini sa usa ka ospital dira sa Sorsogon area, no? So sigon sa initial nga taho nga kining medical worker kaning makita nato nga nakaputi og uniform nga naglingkod nga ginatawag og nurse, pero usa ka clarification nga gitaho sa philnews.ph nga kini nga babae nga naglingkod nga naghinambit kay nursing attendant daw ni siya sa maong ospital. So naapod ay nurse, naapod ay tay nursing attendant. Yes, naa, Edward. Explain Sa may kay trabaho na nila trabaho te. o kana. Oo. Ang kana siya, Edward, makita nimo diri sa amo kasagaran diri sa amo murag most hospital din, Edward, ang nurse kay mag-cap pa. Nursing cap ba? Kanang puti nga mag-ana pa siya ba? Abi Oo, ako mag-apat eh. Di di pa sila Magkapa. dili pa magkapat Nya dayon to ang nursing attendant, Edward, pareha ra gyud na Wala. sila no puti gihapon sila. Pero kung sa trabaho na, Edward, lahi na ang nurse, lahi sad ang nursing attendant. Ang nursing attendant, Edward, mostly ang ilang trabaho kay sila maoy tig kanang beddings, tig change sa beddings, tig kuha og vital signs, tig kuha sa INO kanang intake and output, tig pangutana kapila na libang nangihian mo ang nursing attendant. While ang nurse, Edward, kay sila ang maghatag og tambal, maghatag og injection through sa dextrose, nya maghatag og kuan kanang usahay ani magsuwat sa chart sa FDAR sa kana ilang assessment kung sa ilang nakita sa pasyente. Ingon mo na siya diri Ang sa kaning Philippine setting. nursing attendant mo ning katong wala nakapasa sa nursing exam? Ay grabe sa nimo na wa ka pasar, Ay. Edward. Uy. Pero Edward, ang nag-eskwela nursing na sila kuan. attendant, yeah, Unsa pero 2 nag-test years, da? yeah, Edward, 2 years na sila. Okay. Oo, So Ang 2 nursing years na attendant yun sila. na ilang course te. Ang among Nursing curriculum aid, nursing aid. te, ang akong nursing curriculum te aid. sa una te pag
pag kuan ako, pag college na ko, akong curriculum kay ASE curriculum man ko. So pag graduate na ko og second year, kuan ko, nursing aid. Na Hmm. So Hospital. hayahay day ang nurse gyud kay naman siya aid, naman siya alalay. Kung oo, pero ayan Or Lord na Lord. dili tanan hospital naa? dili tanang hospital unya, dili sa Ah. tanang, to be honest, dili sa tanang alalay kay alalay. Kay 'di ba additional Yeah, expenses pod ni sa hospital? Hospital, Sila kay oh. pasahod pod ni sila, eh. pero Mm. gamay man silang sweldo Edward i-compare sa nurse. Pero Gamay-gamay man silang regular sweldo. ni sila or like JO? Yeah, nasa sila plantilla. Regular Naa sila. ni sila plantilla Edward. Mao na At kato ato kung sang giingon nimo. Hala, te humanon sa nato ang istorya no. ato Kay sang murag ato sang kay i-greet murag net oh, na sige. nagtanaw to nga nurse no, nurse sa Cebu City. Ako ning estudyante sa una niya, taga kuan pud ni siya, taga high school pud din namo si Janice Larua, Oh. nagtan-aw ningon siya, unsa man ni uy? No? Alo, alo, unsa man ni oy? Oh, mao na siya no ang video di ay so naglagot ang mga netizen kay daw mao na kini ang ultimate act of workplace laziness. Grabe no, murag nalagpot na akong laway Ultimate. Edward. Mura Edward, mag nalagpot na namo akong tay laway kalagot eh. Edward. Uy, Dili lagi lapos kay diri mong mo laway o nilapos Jensan. lagi Edward. Kay nagmuhal-muhal pa bi ako sa akong giibtan nga ngipon ha. So Basi thousands of matanggal imong postiso netizens, ha. Ay, wala sa ko'y postiso Edward, lain kay Edward. So na thousands sige of te. netizens ang criticize nga unprofessional jud kuno kaayo. So imo sad bang pabarugon ang imong pasyente while nag-BP ka, while komportable kaayo kang nag-akin-akin sa imong mga bintiis, no? Tan-awang mga bintiis sa mga Hmm. paa, no? Nga mag-BP. Unprofessional na day maglingkod te. Mo na Ang ato nang teacher tubagon maglingkod. karon. Ang teacher ko maglingkod Sige. magtudlo, unprofessional. Ayay, nadyo Oh, maingon So sige ani. Doms. so sa dili pa mo bukal ang inyong mga dugo sa maong nursing attendant, kay kanira pa si Janice Larwa murag nibukal ang dugo nga nagtan-aw karon. Atong pangutanon si Ate Hazel, kay si Ate Hazel ba na active nga teacher karon. Ay, abi Um kog siya ang naglingkod ti teacher. Lagi oh, nakulbaan ko at Edward, ato sa pagtan-aw nako ka pare-pareha ra ba mig dili lawas Edward ha, pare-pareha ra ba Ay, mig babaw nabo. dapit unsa pa? naipangutana si Janice Laroa kung asa daw ni nga ospital kay aron maiwasan nila. Di nato i-mention diyan ang kuan, ang pangalan sa Kuan lang, ospital basta Sorsogon oh, lang naa ni area. sa Sorsogon nga. Sorsogon. Gituyo na ko nga di i-mention kay dili man wala man ta diri nga kuan ba kanang tawo maluoy sa tas tag iya sa ospital siguro na imutong nga I guess ano, private ata ning hospital, no? pribado siguro ning ospital. So, atong pangutanon kay aktibo man si Ma'am Hazel sa pagtudlo sa fundamentals of nursing kung unsa jud ang procedure sa pagkuha sa blood pressure. So te, unsa man jud ang procedure sa pagkuha sa blood pressure te? Okay, so ang preparation ana Edward, paminaw Edward ha, kay wala ba Mm. kay ang mag-ani Edward, preparation Ako ana kay nagakuha mo biya ko blood pressure te ako lang. tanawa, Mas may tanawa ra gamit oh. nimo Dord? Kuha Kanang na kuan? ako'y kanang Digital, device. Okay. digital na naman ron te, Digital. kuan ra sayon ra kaayo. So ang first Oh, gyud nimo preparahon kay pahuway sa kadwar dili sa dayon no. So let mm, Pila man sa ka dayo. the minutos te? patient should rest for at least 5 minutes no. Una ko ag BP 5 te. minutes na siya before siya kuhaan. Kay kasagaran biya Mm. nato mga pasyente or kinamo na sa labi na sa outpatient or sa barangay health center, gikan biya to na sila maglakaw Duart. So imo sa na siya makuha, dili mo diretsoon og Mm. kuha. Okay nya, make Ngano sure man te, pud ngano kung diretsoon di ay? hala, oy taas kay na Duart, taas kay nag-BP kay nagbukal pang dugo ana Duart. Ah, Grabe sa nang nagbukal te. Nagbukal pa ang dugo, may nagbukal bukal-bukal. pa. Alay pasig makuha na sa taaning magbukal ang dugo. Okay, so magkuan ba Duart? Kana pa siya sa kahago ikaw kuno Duart bigi ka Mm. kag lakaw nga kuan kaayo layo kay di ba Labi kutasan ka labi na mas no kay kanang imong pulso, mga mas kay imong mang ginhawa. labi na kanang naay mga hagdan ba no sa kaunon mo na. Oo, Oo. tungason. Mga clinic. Unya Tungason or Duart, lugtungon. Te, paminaw nya te. imo Ingon si hmm, Janice Laroa te nga naglibog bugat kuno kaayo og lawas ang pasyente. Kaluoy sad o Doms, Janice Doms, gibash Doms, man. murag Ha, ipa-BP sa dato na si Janice kay mag-high blood. diyan high murag blood gyud na kanang high blood kanang gyud. dagan sa labing maduol nga kuan labing maduol nga barangay health center. Nya ingon siya nga naglibog ko kinsay pasyente diri. Mao gyud kay dili gyud ni mao atong gitudlo sa atong estudyante tino nya
Oh. nagtanaw pod si Onara Mas naa sa kuan watching from Jensen. No mayong buntag, mayong gabi dihang Uy, Yung Johnson, ano, kinsa man Edward? Johnson. Oh, naaman ni si Edward sa Jensen no. Hmm. Fan gano'n na ako, fan. Pwede rin ni katkaton nimo ang bintana. Uy, Muhay ka Aw, luyo. aw. eh, Ayaw sa lang kay Jensan. ngano taas nag-BP, kumukat-kat sa bintana. Oh, Okay, Oo, so di so and makuhaan. then Sige, kuan siya Edward, avoid stimulant. So the patient should not consume caffeine, use tobacco or exercise for 30 minutes prior nga kuan siya og Hmm, BP. so Yang dili next na Edward kay dili mo mm, bawal inom og magkape, kape, mo tabako magtabako. oh. before So magpa-BPT. before Wa magpa-BP man or wa man nagapangutana ang nurse natin na nabako ka, kuy? Na nag-inom kag kape wala man. dili, na may uban Duard, mangutana sila if i-check nila sa BP taas ba. So for example, taas imong Ah, BP. So ingnon din kanila Duard, "Sir, niinom ka ba kag kape sir or gikan ka nagtabako ana mo?" Naa na din na sila nimo. hmm, Pero kung ina nga case, dili ra na sila mangutana papawayon ang sa siya. lain sa kay Eduardo, "Uy abot nimo, sir niinom kag kape sir, sir ni kuan ka o." Di na sad na Wala mao sir, Duard bahol lang kag sigarilyo. Duard. Oh, anawan Marites. Marites ba mi Duard. Okay, ang next Duard kay gikan sa preparation ari na ta sa proper positioning ko importante ni siya no. So Hmm, lingkod no, maglingkod jud. So ang unsa ana pasyente jud gid straight? ay must sit comfortably with their back supported. Yes, Duard. Naa gyud nun, Ah, musandig gyud ka kung nakay dapat kasandigan pag naisandiganan kay ang uban murag oh, stool lang oh ipalingkod niya. sa imo. Oo, Mm. and then dayon tan-awan na mo nang naa sa tong picture no, so naa siya sa diganan. Ang next Ah, na naduan okay. kay ang imong legs and feet, so legs should be uncrossed. So dili nimo siya kuan Hinambid. sa tawag di ka Ginambit. maghinambid and feet should be flat on the floor. So ang imong duha ka tiil Duard, imo jung i-plastar kuan sa imong sa Te, sahog. Dili kay mag social Dili di ako te, iisa. ginambit ko te, magbuot day ang nurse. Uy, paminaw si Sabay kuan nambit niya na rin ko te. si Onara Mas naa sa Jensen, si Sam din ni kuan ni amigo ni sa kuang kuya. Hi, diha maayong gabi diha sa Hello. ah, Hello, General. So, asa ning lagog oval? Nabi may event karon. Uy, 1 Sam week na mo naponoy kay nami Kalilangan Festival, 1 week. adto ko no sa Uy, kuan Sam oh. oval. kahapon na ang Cup of Joe, karong Friday na si Piolo Pascual. Adto Wa ka te. karon? Wow. Karong Friday, Karong maglaga ni. Friday. Ah, Na Oh. hi na naman si lang mi Piolo naman gud si Piolo Piolo Lucas diri Paul. sa Kisaw TV Piolo na Padaplin. kana na Piolo Ote, balik na te. Piolo Uy, in Te, fairness si magbalik Eduardo kay na si John te. Lloyd ba ni si Eduardo? John Lloyd John Padaplin. si John Lloyd sa mo ang section. Si mo John ba? Lloyd nga Hala kaligo bitaw og isa ka Edward. bulan te. Uy Edward, murag yung kag si John Lloyd Edward tanawa Edward ha mo Te. anak ko pimpo Edward niya akong bukhaw na akong Sige, sige sige, sige. tanawa sa ako Sige, Edward sige, ana. sige. Iyon ko na. Ha? Ha? Sino si John Lloyd? Oh, balik na sa hinambit Yati, te. Kung may yati nambit mura na dyan ko te. mura si kag sa keynote in fairness. Ah, katong Lain sa katong kayo. giano na siya katong nagsakit. Lain kay ka Edward. Ikaw ba Edward ba? Injo kong Uy, kuanan Edward. nanambog na Ako biya din si ang Chris karon no. Ay, Nanambog balik siya. na siya. Well, okay ta. kaulian man O tingi. tanawa ko Amo ni sa IG nagtambog siya. tinuod May. na Edward, dili na ang previous. Basig effect Nga pa siguro siyang kuan. Latest lang to, bago lang siya nag-birthday. mao ba? Mm. Sa kadaghan aning pasingit, uy, di man ko tunhay ani akong O sige, discuss. balik te. Te, kung manghinambit lang balik. yun ay ang ano te, Oh, maghinambit lang pasyente. ba? Oo, Di magbuot imo day ka. badlongon. Uy, ingnon nimo Edward nga, "Sir, kadiyot lang gyud kay sir ha, ayaw sa paghinambid sir kay magkuha ko BP." Ingnon pud nimo. Ngano din, Ina nada siya effect? Na siya effect sa BP? Kung Naghana ni maghinambit. Edward og kanin pangatudlo. Nagastorya na Di, ko ba dili di mawala ako na nurse te ha, mag-epekto. di ako nurse te. Kuan Dward, Dili lang kay may ngano impede ang Edward. circulation Dward. May impede Oh, kung makink ang imong blood vessel mo, Ah, taas imong blood pressure. Nya, mao ang ba? kanang tiil kay low man diha ang kanang mura og low Oh, ang no. output, hinay ang blood pressure diha nya kung imong panghinabid ma-impede Need imong mga siya blood og high pressure. pressure para mabalik sa heart. So dili ma-accurate ang ato ang Ah, reading. Padayon para te. dili maipit. Sige. Mm. So mao na siya no. Sige Then te. to Edward, man naman ta sa legs and feet, ari na ta sa arm Mm. position. So the arm, usually the left should be bare. Kay ba ko mutana na sa kang ano sa left magyud Ganun. should be bare and supported Tama at heart ka. level. Okay. O O ganun tido. sa Anong left. left? Tanawa. Mangutana na lagi. Tubaga tidong. So, Ako, kuhaan di na ako to. ganahan sa left. Oh. Gusto ko Kuhaan right Dward. kay left-handed man. Kay kuhaon na to ang blood pressure nga duol sa kasing-kasing. Asa may imong kasing-kasing sa left sa right? Sa right.
sa right person. At Wala ni mihugot man, oy. Mihugot. Kalod. Uloy, Di mo kalod. rinig Di ikaw, mo-word. ti. Ti, Uy. uy, may dali sakit. lang anong dapat dool sa heart. Alalain sa kay Eduardo. Eh. Doon sa Lalo ko heart kay nandoon sa kung heart eh. para mas accurate ay imong reading kay kung timan-an nato nga kung layo sa heart ward magkaubos ang blood pressure. So di nimo makuha Mao ang ba? sakto. Oo. Okay. Ang sunod Duard Sige. kay calf placement. Kaning calf di ay Duard, mao na siya kanang tao diya sa bukton sa babae no. So lain-lain na siya Duard, naay para bata, naay para adult. So make sure sa dili sa nimo tao ang para bata. Okay, basi para bata Taas may Guot no. tao. kayo. Lain Taas kayong kayo blood eh. pressure. Yung blood pressure So ko Guot kayo, oo. 1 million. oh. So wrap the cuff snugly around the upper arm. So kanang igo-igo ayaw sa kugtag maayo Duard. Ikaw Duard nagpa-BP man Di jud ka Duard. ginahugot ba nako te. Dili ba what I mean kanang Ay, magpa-BP ka asa man maabot sa gauge ini Kanang firm lang. ikakuan niya ini kabumba kuan niya kanang Duard. sakit na kayo. Kanang murag maputol imong kamot. I think gituyo to Duard kay ngano kanang daghan ka kag pangutana Basta bisan Kanang maglagot. ma-feel gud BP. nimo nga mag-flow imong Oo. blood inig ano na niya mo Lord. relax. Basta maglagot ang nurse. Lord. Hugtan maayo Unya, no. nya moingon man na ang nurse do, moingon man na pasyente, "Ay ma'am, hinaya ma'am." Moingon na si Edward, uy nga, "Ay hapit na ma'am, agwantahan lang gyud ma'am." O, 'di ba? Gan Labi na ka ng pasyente nga mga kuan. Okay, so and then the lower edge of the cuff should be positioned about 1 inch above the bend of the elbow. So 1 inch siya Edward, dinhi Edward, diri siya, diri Mm. ana, diri, di ako tob diri ana. 1 inch. Okay? Mm. Oo. So Ganong 1 measurement inch is man. now, Oh, lain di. lain sa kay Eduardo eh Kanang nga aron imong makita Kung ang to, kuan, Lord. kung 2 inches daite. Aron 2 aron inches. makita ang tawag ang antecubital space. Kaya ano yung kadiri mo na ibutang ang kuan imong man na diha stethoscope. Eduard, naa man nay pulso diha Eduard. Also, So imo nang Oo. brachial ba nate? Brachial pulse. So imo nang i-check ihang oo. brachial pulse. So lain Te, matesting Oo. naman niya tiningon si Janice. atong utok ani ha? Ningon si Janice, amo ning schoolmate ni Edward. Ingon si Janice, siya, mo duty na si Edward og hospital after tonight's lecture. Gani Edward, mara kog discovery mag-night. nursing ani. Mag Ay, night na ka te, Eduard. te kanang dira gud sa cuff nanay kanang line dira nga dapat i-line po diri sa imong kuan. Unsa man nila? Dili Eduard, mo May nang arrow. purpose mo. Oh, 1 di inch ba o nay arrow dira? Nay Oo, arrow. nay arrow no. Nya kay Um, baw ko imong gigamit digital man na imong gigamit so taod-taod lang mm, ka. So ang proper gyud Eduard butang mao lang 1 inch kay ngano magbutang biya ka sa imong stethoscope. Kay baw ko wala kay stethoscope, digital na wala imong man diretso. digital. Oh, imo nang i-feel ang pulse din hadapita Eduard. Ana di magbutang ang imong stethoscope. Okay, so Mm. inflate the cuff to contemporarily stop blood flow, then slowly deflate it. So, di ba mo gibuhat sa nurse ni mo Eduard nga gibumbahan niyag maayo aron masakit may maputol na imong bukton. Okay, Unsa so unsa na number na siya te? Na say depende limit. Eduard. Nasa mga asa 180 na te ay kutob di bomba basta din na siya. Gumayan man na lang, yan naman ang Mga di ba? Oh, murag na may pa i-push. naay kanang Naman na murag siya mutanon Stigmo. man ka sa nurse pila imuhang normal usual. blood pressure unya. Murag Oh. motaas ra mo siguro mi og 40 mmHg millimeters mercury or 50 millimeters Mga mercury ina Ah, may ang ina mao Eduard. basis. Imong bases. Ah, Oh, so mo to okay. imong baseline nga okay nga nira day kutob iyang BP. So di Di kay di mo mangutana pala Edward. Eduard. Di di mangutana ang Mao nurse di ay. nangutana siya unsa imong Oh, di kanang ba? BP So kung kasagaran 120 sir? imuhang kuan, 120 imuhang blood pressure. BP usual. Nakalimutan ko sa kuan ha kay di among good manual among Basta gamit. moad Ano lang man gud sila, ni? moad. Moad mi og sa una 40 or 50 above sa 120. So moadto mo stop ko sa kung Mga inana 180. Eduard. 180 pero kung naglagot ko sa kuan Naglagot sa 200 oy. Asya. 200. Kaya kung sa digital man gud murag automatic ba kung ma-detect gud nila nga murag guot na Mo murag down mo stop deflate na siya. dayon, di Oo. ba? Mo stop. Mo-deflate siya. Ingon si Janice, "Oy, seryoso kaayo si Kadward. Ipaglaban mo yan." Dward, ngano wa to ka Oo. mag-nurse, Dward? Kay mag-doktor lagi ko, di ba? Di Mao ba? karon doktor, Oo. nag-doktor gyud siya te. Doktor pero iba. Anong wala man ka medicine. mutuman mo padayon sa imong medicine, Dward, katong pagkuan, Mahal kay Dums. Uy, nag-wait ko sa scholarship diri sa MSU. Bago lang katong pandemic lang nagka-medicine niya, tiguwang na, wa nay chance. Bitaw no ba sa tiguang na, Dward, no kay lahi na gyud Oo. ti no, ang utok ti ba? Kapoy na oo. Kapoy nag-study.
Mao. Mo So din mao ni te, sige balik te. mo din ni siya sige Natuk-an ning pangutana stethoscope na si ate. mo din ni siya sige balik-balik sa Oo, kanang kanang ana good pangutana kay curious kayo ko ba interesado day ma-prove ba? siya no, Mm. mag-medicine gyud ta day siya. If you Okay, were to turn back Edward. time, Dward, magkuan ka, medicine ka or mag-nurse? Oh, mag-medicine ko niya, neurosurgeon. Hala, uy, Wow. maandar, Dili talati ko maandar ka mag-nurse ni oy niya, kay uy. kanang ma-high blood mo mga ano kanang mga pasyente nga kay ulo. Unya High ingon blood sila ang mga pressure. nurse kay magtrapo daw sa sa lubot sa kuwan. Edward, Edward, naghisgot na ka ganina, Edward, nurse aid, 'di Ah, ba? Oo. nursing Na to aid. sila, Pero kung mao walay na to nursing aid, sila. Kung walay na di Na part na naa sa imong may trabaho, kuan, Dward, Edward. kanang kuan science Yeah, man gyapon na kay ang kanang fecal matter kay acidic man na sa imong kwaon. So mora lang namong ginahuna, Dward, nga kanang fecal matter is mm. acidic Mo nga imong nang kwaon kay aron di Doms, yeah, ma-cause ulcer. dira ang sa among Canada ginaw Doms na namoy sad ano, nursing aid. Naay nursing aid pero naay mga times nga wala. Ah, So wala. ang mm, nurse gyud ang mo wipe ana. Pero dili sa kuan mi mo sad, wipe na kanang magamit mi og tissue ug papel kuan gyud na gyud set gloves. Gloves. ana. Mm. Naay set nga nang kumpleto nga set para ana. Bitaw, Unya Edward, sige na, Edward. as much as possible, amo i-train ang pasyente nga to become independent kay na may mga kuan Dward, mga pasyente nga Mm. tarong pa makalakaw pa yumingon, "Ma'am, malibang ko ari sa bed pagpailo ko barug." Sa doon mas kasillas. Murag Nya, murag lud-anon magud ko ana ay murag makaya pa nako kanang mag-dissect siguro og tao. Edward, ang primero ra may luod ana. Um, Edward, ang unya una kanang na, unya Edward. disirit pa gyud disirit pa sa imong no. Uy, Edward, magkuan ka ikaw uy lagi dili na, Edward. Una, mag-gown. Edward, mo na yun ang naon nimo, Mag-face shield, Edward. Kung motrabaho ka sa gawas, Edward, imo gyud na pirmi naa sa imong kwarta. Ay daanan ang dollar, Edward, dollars. gani Imong kwarta tan-awon. na ni. So mo na Ay kada makuha na pahid ka, nimo sa Edward. ano te kwarta. Kwarta. So mo na, Oo. Edward, kanang siyang magpagpahid sa dun mo na giingon, Edward, nga nursing is an art. No, is an art Ah, Edward mo na be kisa man kuno'y kuan be nga kuan-kuan og tae be kisa man kuno di unsa man kunong trabaho nga aside sa kuan nga magkuan-kuan og kanang Magdudua. like uy bahuan na to diri gisgotan oy. Uy, Pero ninangaon Duard, dun eh. di ba mo lagi na niya reality good, di ba? be Mm. bito Duard pero diri Duard like kami no sa Soto o kaning mga public hospital diri sa Cebu, Cebu Mm. City Duard kay amo na pud nang gina-train ang mga SO. Kung ang pasabot sa SO Unsa Duard nang is significant auto? others. Ah, Significant ilang others, ilang kuyog magbantay. nila, ilang Oo. magbantay Edward, sila na i-train. So sila Mm. actually dili i-train, sila na ni moilo, labi na ilang patient kay kanang kuan ba ron unconscious or kuan Mm. dili ka Oo. barog. Sila na Edward, uy paminaw Edward sa neuro ward man gani kay bawo na sila mo kuan ha, kay bawo na sila mo suction. Suction ba Oh. Edward? Kuha Mm, sa kanang mm. mukuha sa secretion, gina-train pod na sila kay aron kay daghan biya usa ka nurse pila biya ka bukang pasyente di biya niya Mao, maato mao. tanan di ba? Sila say magpakaon Edward kanang through NGT kibaw na sad Mm. sila importante lang gyud manawag sila sa nurse usa kay i-check usa kung patent ba ang tubing ang kanang ihang tube in place Kung ba. tama Yeah, pa, after na oo. i-check sila na din mag-feed. Oh. So mao to Edward no mao na ni ari na to sa reading no sa systolic pressure Mm. recorded when the first pulsing sound is heard. Mao na ang gitawag og systolic. And Mm. then when you say Unsang sound ana diastolic te? Shh, mo pressure, ana. Shh. Dili. ang Chig unsa man ana. ang systolic. Unsang sound ana? Oh, Madungog nimo sa push. Amo status. kuan sa siya kanang usingan ani stethoscope. Aw di mo Kanang ana sa siya Mix Duard. correct Dili pa sound. sila arms. Shh, ana pa ana ra. dili pa siya ang Ush, diastolic na ush, Duard. ush. Oh. Ah. So Duard, and diastolic pressure recorded when the pulsing sounds disappear. Mao na na din ang kanang diastolic. Mm. Maghinay-hinay na siya oga kuan. So Wagtang. mao na Oh. over. Hangtod mo So fade siya, no? systolic, oo, ang So systolic Duard so mao nang between ano 100 ba? over 80. So 80 ang diastolic Duard. Between digital ug Figmo, unsay mas accurate kay murag kuan man gud murag naay error of ano ba? Percentage error ang kanang tao ang Margin of magkuan, error. oo. Margin of Kuan error. Dward, mas accurate ang kuan Dward manual. Kay Hmm. mas accurate ang manual kay kuan man kanang tao man gyud ang naminaw.
Mm. Nya makibaw man ta, maka-differentiate man ta nga even if na algorithm ang kanang digital, hyper realistic, hyper accurate gyud ang digital. Pero Mm. pananglitan gani kung patay ano, say for example ha, we want to diagnose kung wala na gyud blood pressure or kana bitong magkuan mi kanang mag-save mig tawo nya ang blood pressure kay pa-drop, manual naman Mm. mi. Manual naman nya. Human Mm. ang kaligrig tungod kay naanad na ang tanan sa digital te, Di magyahay na kabalo. o sila nagling ini kisa kibaho og kanang kuan manual ang mga Manual. Mm. Pinoy nga nurse maayo kaayo biari na pa tao dayon. What Mao if bitaw na bungol siya. ang nurse? Ay kalis. Kay bao ka Dord Hey, mo ni ako Edward. nga pangutana sa akong maestra sa una nga lalagot jud ako maestra nako te. Giahak ko eh. Kung bungol. Kanang mao na Magi wa ka mangutana Edward nga what if ang wala nga kamot pungkol. Mo ginang imongutana sa akong maestra te di ba Gani, te? What if gani pungkol may ang wala? error na kay Oo, kulang. asa na ka mokuha. Suko sa akong maestra lagi ti. Lagot kay siya nimo. Lagot kay Gikuan akong din ka. maestra nako eh. Kay mo gid siya gitagaak problema te. Di mo siya Yaw-yawan gitagaak pati kay siya. problema. Ikaw ma'am, what if ang maldita mo kayong maestra nako tino. So, ang left kay Oh, kuan, pungkol, o naputol gid pungkol. siya. Siya sa kuan, sa right. Ingko kung wa sa right ma'am, siya nga Pungkol po. siya nga Tiil, tiil. kinahatiil. Sa bitiis ingko Wala nga sad. kita man ko anang kana tong pastor nga sa TV nga wala siya tiil, wala siya kamot. Asa man ka mag-BP ana? Oo. Oh, Katong kuan na ano sa lagutas teratogenic. akong maestra Kuan, oy. pwede ra sa liog ibutang ang cuff. Wala pa ko kitaan na. Ingon tanong ko sa usa ka doktor ti, Natuok. kanang possible pero wala Bisan pa siya ko katubag. kitaan na. Ningon siya possible pero wala pa ko kitaan na. Matuok mo siguro ka no. Oh, Mm. sige Bitaw. te. So Edward, sa akong pagtudlo sa fundamentals of nursing the Edward karon kay ako jud nang gipakita sa akong mga estudyante Edward ang katong yung sa una ang karan ang manual nga katong gitawag og Mm. aneroid kaning gigamit Edward mo aneroid man ni siya o katong spigmo Edward katong Sphygmo. yung ganing na ay mercury kay Edward nga katong yung puthaw nga Katong kuan mosaka gid mo siya, to siya mosaka. mosaka o Oo. mo to siya spigmo o kanang kuan o mo to mercurial. Okay, so Edward, so accuracy, Edward. So it is generally recommended to take at least 2 readings, spaced to 1 minute apart, to ensure is the result Mm. for the accuracy. So, mo na siya, Edward, especially if taas kay BP imong ang patient, Edward, Oh, imo lang ipares. i-recheck og balik. Yeah, ipares siya ka dito, i-recheck nimo og balik Mm. kung kuan ba jud kung pila iyang BP. Sige. So, Oo ba? sige buhat kaya Okay. na atong babae sa video team murag wala no. Iba. Kanang kato akong gipangyaw-yaw. Oo, Ang murag promise lang wala. gani, wala Wala naman niya gani sa gi-apply. kuan. Wala naman Ay, gani wait. gipangkod. Allowed ang nursing aid magkuhag kuan. Yes. Kabalo na sila Yeah. mag-read. Kibaw. Oo. Ah. Sila gyud, sila na Edward. With Mm. kuan na with supervision na sa nurse kay kibaw sila mo read word pero limited ang ilahang interpretation. Kay naman Mm. interpretation after like for example, makaingon ang nurse nga kay ang nurse is trained for assessment man. So ikuha Mm. sa nurse sa blood pressure niya, iya din ang kuan Ma-analyze niya. analyze, Ma-analyze compare niya niya. sa previous blood pressure, sa sakit sa pasyente. It's more like kanang taking blood pressure is kuan na kana ang ang pagkuha ra na sa information pero ang pag-interpret na ang nurse na. Okay. So Dom, aside sa paglingkod ba, pwede ba magbarog or maghigda nga kuhaan kag BP? Yeah, naay mga instances nga kanang maglingkod, maghigda, magbarog ang pasyente. Kana atong nakita. So daghan kaayong mga netizens, mga nurses pod nga mga nurses pod nga nag-defend sa kana nga nursing aid or nursing attendant nga nag-ingon nga Nakasabot sila ang siguro. kaning video is part of kuan ra ni siya, part of a procedure. So mao nitong isgutan karon ang tawag nato ana Edward kay hi ni Jay Caballo nga nagtan-aw karon. Ang atong kuan ana Edward, atong gi-measure ana kay gitawag nato kuan orthostatic blood pressure. So ang orthostatic blood pressure Edward kay atong kuan og BP while ang pasyente naghigda, nagbarog o kuan naglingkod og nagbarog mao na ato ang buhaton. So ang rason nganong kuhaan nato og blood pressure ani nga mga posisyon aron mahibaw ta kung naabay changes
ang blood pressure mo, drop ba ang blood pressure sa pasyente kung mobarog siya. Og mogawas ba ang mga Mm. simptomas nga ma-feel dizzy ang pasyente or ma-unsteady siya upon rising. Kay na may mga pasyente nga maadtog ospital ang ilahang complaints duward kay kuan nilabad ang Mm. nalipong sila og nakuyapan sila. So gusto nato Oo. find out dire kung i-rule out nato kung tungod ba to sa kuan orthostatic blood pressure. Mo ni kasagaran kuan nya time na siya Edward ang blood pressure dili kay kuan kanang tawagan dili kay higda pakaliton nimo og lingkod. So Tindog. Lingkod. so hinahinay lang na siya. So nga mo ang buhaton aron di siya makalitan kay higda, lingkod og barog. Naa siya interval og 5 minutes each. So dugay na siya mahuman imuhang procedure ani niya. So Mm. gituhuan nga ang kaning gibuhat sa nursing attendant is part of this procedure. No, murag na lang ba? Mura og ito sa takibaw kung kanang unsay gibuhat ana nga nurse ang nursing attendant pero ginahon lang sad nato nga kuan nga kanang tawag ana nagkuha siya og orthostatic blood pressure. So Bitaw niya kasunod kay bawti sa pasyente, yeah, 'no? Kung usa sa sitwasyon atong pasyente ba? yes, unya Edward Hmm, Mm. sa kani nga orthostatic blood pressure ang interpretation ani niya kung naay drop sa systolic so diastolic systolic no sige itong nasa taas Mm. systolic ang nasa ubos systolic, Systolic. yang Dayas ang systolic. baba. diastolic ang nasa ubos mo siya fraction ba. So kung ang systolic blood pressure kanang nasa babaw kanang imong 120 no over 80 ang 120 ana kung Yes. Mm. naa siya'y mutaas gani siya og greater than 20 millimeters mercury. So mo na gitawag og natay a drop of systolic blood pressure. Same sad sa imuhang diastolic. So ang presence sa mga ingon ani nga changes kay kuan na siya kanang maka-cause siya lightheadedness or dizziness niya. Importante kay na Mm. nga mahibaw-an sa doktor kay aron iya ma-guided ang iyahang treatment sa mga pasyente. So usahay gamiton pud namo ang kining orthostatic blood pressure to find out nga normal na ba ang blood pressure sa pasyente before na mo i-discharge. So kung walay changes, mo suggest ang nurse nga i-discharge ni doc wala na ni problema. So sa kanang nga video nga atong nakita while the nurse is being criticized ani nga naglingkod niya while nagkuha og patient blood pressure pwede na to hunaon nga this is a part of a procedure nga ang pasyente magbarog during orthostatic Assessment. assessment. Yeah, orthostatic assessment. So ang nahitabuan ni kung imong tan-aw ang pasyente mo qualify sa mga age range nga nanay changes sa blood pressure. So gusto na kong mo Mm. ni akong gustong hunaon nga this is just a part of a portion of a tawag ana procedure nga buhaton sa mga nurse no. However, the standard guidelines do not explicitly state that nurses must sit down. So wala tay guidelines ana nga ingon jud nga ang nurses must stand up. Sad wala sa daan na wala nag-appeal sa ato ang kuan. Pero pagkatong kuan ko ti nurse ko ti, especially sad na charge nurse ko ti, dili jud ko maglingkod ti while nagatubang sa mga pasyente. Hmm, Dili ko maglingkod not unless mag-triage ko. Pero aka nang magkuan ko ba na may area dito nga mag-triage kay lead ikay mag-triage sa pasyente mag-assessment. Pero ako gyud gi-make sure nga kung naagri daghang tao sa akong atubangan naay daghang tao magbarog nga ka. kanang magbarog jud ko kay aron may ilang mahibaw-an nga nagtrabaho pod ko. Dili ko nila maingon nga kanang Hmm. kuan. So ang kuan dinhi ang O nya kuan sad te, attentive kanila, 'di ba? Nga mm, ni-care kanila ba kay ni barog kuan jud ka ba? Mm. Ni-effort jud ka, ni-effort. So Okay. nadyo kay effort ba nga dili kay ang uban man kong pasyente ti sa ako experience ako sa pagka-nurse. Ang uban man gud nga pasyente kay nakita sila nga nagkuha ka sa imong cellphone or Naglingkod. naglingkod ka nagkuha ka sa imong cellphone or nagkuan ka sa tawag ana sa computer makita magkuan sila nga nagunsa kaning nurse no nagtan-aw ra ba kani nag-shopping ba kani katong yung Hmm, pagsugod namo og kanang among chart kay gihimo na siya cellphone iPhone 12 man ang amo ang kuwanti among chart. So Mm. magdami og kanang murag iPhone sa bedside unya while nag-istorya sa pasyente mag-access pud mi sa chart sa pasyente kay hmm, imagine ka madadana nimo ang chart di ba? Dahil kay pasyente nang reklamo nga why are you using your phone in front of me ana ba niya? Ha nya. ana ha niya pasabton lang ni mga Mm. ma'am.
kuan man ni siya ma'am kanang tawag ana, dili man ni kanang cellphone nako chart man ni namo man yung gamiton. So importante Mm. kaayo nga imong image ba, di ba ningko ninyo sa una katong nag-discuss ta dinhi nga image is very important aspect sa atong professionalism. Gamay nga changes sa ato ang image presentation kay makuha na siya, matawag na, ma-misinterpret Mm. as differently. Nga labi na katotong pag-smile ug ang the way natong maglingkod ta, magbarog ta inana. So, aside sa blood pressure nga kuhaon while naghigda, lingkod ug barog, napoy blood pressure nga kuhaon while naglakaw. Kani challenging kani siya. Ang kaning mo na gitawag nato og 6-minute walk test. I don't know te kung nakasuway na ba kaani sa trabaho Wala, agi. wala sa ko kita pa ana didto. Mm, Siguro mo na ni ni sa OPD 'no, sa OPD or sa mga clinics emergency, tingali siya. emergency, sa emergency ni Okay. nya. Ang order ani niya kaya mo na mga panis mga pasyente nga kanang naay history sa blood pressure, orthostatic blood pressure changes, or kanang nangalipong, nangatakilpo while naglakaw inana. So before i-discharge mingon ang doktor nga ipa-walk test ni. So ang goal nimo anang walk test kay dapat ang pasyente makuhaan nimo og vital signs including blood pressure before, during, after. Mao na siya kuan. So Hmm. ang among buhaton ana, pahuwayon sa namang pasyente for 10 minutes nya obtain nami measurement unya ang imong observation ana kay tan-aw nimo ang heart rate, oxygen saturation o Mm. kaning breathlessness using the Borg scale. Dahil tamang higot anang Borg scale kay kuan kayo kanang specific na kayo. So naglingkod ng pasyente kuha anak kog blood pressure. Yamingon na din ko sa pasyente nga barog ta, no barog ta. So kuha na sa nako blood pressure. So mo na ni kumo-complete na ni siya sa orthostatic vital signs. Unya mong tanan ni ko sa pasyente nga naay changes sa nang na DC ka na mo tanan wala nagbarog. So mingon pasyente wala. Okay, so nya nakabutang gihapon ang vital signs machine unya naka-set gyapon ang pulse oximeter, magsugod na din miglakaw, no, for 6 minutes. Sugod na moglakaw, akong ingnon ng pasyente, si self-paced lang, dili magdali, take time, anaon akong pasyente, nya mo stop ta if you need to rest niya. Ang timer na sige nagdagan nya human ako sad nagtan-aw sa ko sa monitor sa pasyente nya kung lisod ni challenging kay magkuha BP nga maglakaw kay dili man ka makakuan di ka makakuha og blood pressure so ibak suway ka ana maglakaw di ka kuha og blood pressure Nag-imagine ba ko ba bitaw kalisod ana oy. lisod dili ka kuha. Mm. O nya human kay mangutanon na yung pasyente sa man nalipong ka wala naglakaw nya makapasar ganing pasyente wa siya nalipong wa siya takilpo pero ang kuan sad ana ay naay magdaog kuan naay magdaog kanang tawag ana wheelchair sa luyo. Okay, So para lingkod siya kung kapuyan. so kung kuan ka nurse ka nga kanang may assessment tan-aw nimo sa pasyente nakita nimo pasyente nagkuha og tubig naglakaw nagkuha og tubig previously or dira sa doktor og walk test di na ko magkuha og wheelchair ana pero kanang mga pasyente nga wa kakibaw unsay background magandam ko sa ka nurse magdaog wheelchair nakasuway na jud ko sa una nga pasyente while walk test wa ka pasar ni gihangak nga pasyente unya padung makuyapan so mo nang naay wheelchair nga na nagsunod sa luyo. So, ang mahitabuan na instruksyonan na nimo pasyente to walk nya self-paced unya kanang may stop if needed nya kuan after 6 minutes pwede sad magamit ng pasyente og walker pwede siya magamit og kanang cane nya but must walk unassisted by the staff kay dili nimo siya Mm. assistant gyud so kinahanglan mulakaw siya. So ang usual anity kay naay gyud technician nga magtan-aw pero sa emergency wala namang gyud technician magsunod-sunod na mo so kami na lang kami ang technician kami sad ang nurse mulakaw mi Mm. together with the All patient. around. So at the end of the 6 minutes mo stop me so imo jud ang timingon nga iniglakaw nimo didto ug inigbalik 6 minutes. Bitaw. Kaysa anang anak kasunga-tunga te. Oo nga iba mo another 6 minutes Dahil lang nakutob ha kay 6 minutes na. Dugay O mahurot, balik ka dugay ta sa nakuan. mahuman, oo. So ika 3 minutes balik, so 6 minutes ang entire travel. Unya ang imuhang blood pressure, vital signs nimo pre, during ug after. Nya mo tanon sa nimo pasyente nga kunya. Pasar gani pasyente walay hangak, walay kapoy, walay decrease sa oxygen saturation. Kauli ang pasyente pero kung naa gani changes labi na significant kaayo ang saturation kay
kanang 100% naglingkod o pa magsugod, pero pag in the Yung middle pagsugod sa na walk ng test 90. nahimong 95 or 90, ay Mm. wan Mm. significant kaayo Dili Mm. na na. nga drop. Admit na Mm. dayon. I-admit Admit na na. dayon mao na. So mao to ang mga areas procedure para sa kuan sa tanan kanang awareness sa tanan. Dunay kay kani man gud nga video nga nigawas karon asa naman tong video te. Kani man gong video karon nga nigawas kani siya kay gi-criticize ang nurse nga naglingkod naghinambid while nag-take og blood pressure. So amo lang gi-explain kung kanus-a sa mga procedures sa mga nurses nga ang pasyente maghigda, maglingkod, magbarog ug maglakaw nga kuhaan og blood pressure. So gituoan gi-explain namo nga kaning dili mo gud tibuok CCTV kung unsa jud wa ta kibaw unsa ilang Mm. ginsultian ba. Ang Ay ato ay lang Isa dili ba diri ay video jud isa ni. pa ba allowed ba mag-video sa sulod sa hospital? Dili, Walay mga policy dili. ana? Na 'Di ba naa naa dili may pwede policy? Edward. Dili pwede. so Kuan gyud siya. sa among kuan sa depende gyud na sa policy sa ospital kay sa Mm. amo ang organization kay wala mi guidelines nga dili sila pwede mag-video. Hmm. So walay guidelines. So moingon rami nga dili pwede mag-take og video sa ubang pasyente pero they can always take a video of kanang ilahang kaugalingon basta lang walay laing pasyente nga na-involved. So ingon Okay, ana ang giano mo gid dira ang privacy, 'di ba? ana Ang Oo, pero issue privacy. nila. naapod na sa uban sa Amerika kay na sila hipaa sa Soto kay na sila kanang guidelines siguro ana nga dili mo take og video. Data Mm. privacy, O kana data siya dili privacy pwede act mag-video. inana. So mao Mm. na siya. So mao to ang kuan ang kinatibuk-an sa blood pressure kuno sa ta mokuha og blood pressure nga naghigda Ug unsa ang naghigligkod mga murag oo, ug unsa ana. ang mga klase-klase. Mm, Klase-klase sa pagkuha. Okay, so karon ang pangutana nga tangag og dakong Unsa iyang tanghaga. gitangag te? Hilom di Edward, kay unsa man ang lagmit nga eksplanasyon aning maong viral nga video, Edward, Hmm. taas sa ba kini Hmm. imong tubag? Gani. unsa may imong Okay, pagtan-aw na so Gani. base sa mga ano no mga nabasa nato nga articles about ani nga video, we cannot judge ang nursing aid dira nga nagtinapulan siya kay tagaan sa nato siya benefit of the doubt, di ba? Malay mo nag nagbuhat siya og katong medical procedure nga orthostatic blood pressure. Oo. So kana man gud nga video is like just a part of the whole ano ba video. Parang correct. clip lang siya ba o wala gyud niya nakuha ang tibuok nga procedure. So ayun. Nigawas So nigawas imong barag Edward, nigawas imong pagka-abogado diri Edward. okay, Attorney, dili mo gud attorney ta oy. maka-conclude diretso base lang sana nga video kay di ba malay mo bag-o lang siya nahuman katong procedure nga gipalingkod niya. Then Mm, after nahuman na pud siya gipahigda so mao na ni nga gipatindog niya. Nya mm. kanilang nga video ang nakuha nga gipatindog, di ba? Iya nya Judge na na wa kasabot ang oo. nagkuha sa video, di ba? Oo nya. Tapos nabala na to karon nga naa gyud di ay ano instances nga Procedure. ginakuha gyud ay siyang kuan BP nga nagtindog ang isa ka pasyente. Oo. So naglingkod ang nursing aid kung kani is not part of her ano man of her job like sa medical procedure kasi kung like nagtindog murag nya nagkuha siya ay nag-undergo siya atong orthostatic murag justifiable man pud siguro nga maglingkod lang pud siya, Mm, 'di ba? Kay nagtindog man na iyang patient. Pero kung dili katong orthostatic iyang gi-undergo tapos naglingkod siya ana, di unprofessional na siya nga ano sa dating na siya. mm. Ana so Bagay jud kay nimo. Bagay jud kay nimo, Edward. oh, Gikan na ba kag ah hearing? okay Gikan kag hearing. naabay kuante naabay ka ng policy ang hospital nga dapat like kung mag-take kag BP magtindog dapat yun Wala, ang nurse. Wala man wala man, siguro wala. no. Oo, so ana nga ano safe man siguro ang nurse. Pero i-clarify lang nato nga kaning involved is nursing attendant, dili siya nurse. Ay dili siya na registered nurse di ay. Anya oh yes. Oo. So yun lang parang siguro dapat madungog sa nato ang side aning Mm. nursing attendant no kung unsa man gyud ang tinuod nga nahitabo. Og unta ang hospital mag-release pud sila kanang ano nila um ano Statement.
statement, yeah, kung unsa gyud ang tinuod na hitabo kay luoy man po ng nursing aid kung dili ma-explain niya yang side ba. Grabe na biya karon ang ano murag persecution, public persecution na biya ta karon no. Oo. Ang bitaw, ang ako sang take ani Edward ug te, kay ngano regardless og nursing aid ka or nurse man ka, ang imong the way ba ni kuan ka sa pasyente, gusto Mm. lang mong hinambid ba, murag lain man gyud kay Edward 'no. Tan-aw na hinambid ka ba kung anaon ka sa imong Mao lang nurse siguro. Edward, 'di ba? Siguro Murag na-use to lang po siguro ni siya no. Nasanay na siya ba used nga to silang or balay basig o mm. or basig naa siya'y gihambinte nga ang kaning babahay Sakit naabaron iyang na siya tiil. kuan sa iyang Oo, basin lubot o nay kuan iyang nag-arthritis lubot siya. ba or unsa, 'no? Basi na ba mo na yun ana iyang posisyon wa kita kahibaw sa real story ani niya pod, Ang ako 'no? asang kuan na niti, ako Pero asang ay be, oh sige, sige. ang ako asang kanang murag kanang tawag Take. ana, Hmm. take na kuan ni kay Mm. kanang regardless of kanang orthostatic blood pressure ang pasyente, regardless ana ti Mm. maghigda ba na karon or whatever, ang akong take ani niya nga if you are a nurse kanang or a nursing attendant kay nya professional ka, you must kay ma-misconstrued man gud ka, misconstrued ug misunderstood Mm. nga tapulan ka kung ang imong Mm. body mechanics ba, yung body mechanics Makita kay siya. mura kag naa sa inyong sala, 'no? Oo. So, ingon Gani, ana. pero mapasaylo ninyo siya nga kung naglingkod siya pero nagtarong man siya lingkod, wa siya naghinambid. Kung naglingkod siya, klaro kung tarong iyang paglingkod, professional ang Oo. iyang pagkalingkod, hibaw ka makaingon jud ka nga Murag ana gyud nag-orthostatic siya ba blood ana, pressure. sit Oo, sit erect gyud oo, siya ana. oo, Snappy. nag-orthostatic, correct, Uy, nag-orthostatic blood pressure paminaw, jud ni. bitaw what if kana siya te kay ika 100 na niya nga pasyente nga Oo, 'di bipihan, ba? Mao na akong mo gingon na ganiya gikapilas. gikapoy na siya. Nya wa Oo, may gigutom pa gyud siya posibilidad. kay wa pa siya'y lunch na lagpas na ang 12:00. Yeah, Mga Or 12:00 na kai siya wa pa siya or lunch. Or hmm, Duard, basig kuan siya ti kaihion. 'Di ba oo, kami babae basta kaihion mura Oo, ba migmuana kay kanang para ma-hold ang bladder ba. yeah. Basig kaihion siya or nya iya lang sakit iyang gibuksan tiyan. sa. Daghan dayong Di Oo, wa ba? kita mahiling gabi isa akong kahibaw. kuya ti si, Kuya Lando nagtan-aw karon nato, hi. Nya Hi kuya. oo nya Ay, daghan oy usayg pero ako gyud ti kay akong gikaingon na nga basta matubang nagili ang mga pasyente nagtan-aw sa akong atubangan ti di jud ko maglingkod ti nga kanang naginambid 'no. Magkuan jud ko, magbarog jud mm, ko. Nya one time Mm. giduol ko sa pasyente giingnan ko nga, "Puwede ra man ka molingkod?" Ning kung ano kay kanang even if ikaw maka-understand nga kuan ko nagtrabaho ko, others will not and will think nga nagduwa ra ko sa ay, computer diri. hala, speaking of that ba na ako'y na-remember kay Hmm, katong nagpa-check up ko sa clinic, ang akong nurse nagtindog pud siya kay 'di ba naay booth, nagtindog. oh, Nagikuhaan ko niyang BP, nagtindog gupod ko. Giana, gipatong ra nako akong kamot dito sa may booth na part. Oh, pero at least ni-relax naman imong kamot Duard, wala man nagbitay. Ah, 'Di so ba so puwede so ra nag-relax gyud 'di siya ba? matindog. Oo. orthostatic Mm. 'to, orthostatic so it must be recorded. Dili isa ra man nagtindog naman So, ko. ang recording ana, it must be recorded nga ang pagkuha sa blood pressure the patient was standing. Nagbarog ang Ah, pasyente. kaya So, ang inig-record nimo ana kay gusto mo na Eh, mahibawan sa doktor naglingkod ba or oh, nagbarog ba ang i-indicate pasyente? jud na siya, i-indicate Hmm, pero at kaya least ang Duard ang nagbarog. setup magud sa clinic nila is kanang naa gud siya booth nga taas nga booth ba. So wala hmm. siya kanang like ani nga setup nga naay table, maglingkod para kuha BP wala dili Mm. ana. So mao na nga ang engineer kinahanglan magistorya sa nurse. Ang engineer ba magistorya og ang Bitaw, nurse kay kay ngano para matarong unsa ang may klinik, nahibaw-an sa engineer about anang mga kuan kanang about lamesa. anang Oo, oo. lamisa o posisyon sa paglingkod kanang the same sa kanang nag-video sad ani. Ang nag-video sad ani para Mm. nako kay kuan siya naa siya'y intent to harm the nursing aide. Para nako ha, Oh, ang ako nag-video ani. ani patient pod ni siya or Pasyente. nagbantay? Basin. Naa siya'y naay intent to damage the reputation para nako ha, the reputation of the nurse. Ah, Kay ang Or puwede yeah, naman or ka bully. moduol didto nga moduol nga, "Ma'am, ayaw paglingkod og inana ma'am kay magunahon na ang uban nga tabulan kay kastanan." hmm, Na mao na nga Mm. karon ang nurse kay gikuyog sa kinabag-an nga kuan gyud nagtinapulan sa to ang ingon ti ultimate laziness unsa to? Lazy in the workplace, ultimate Laziness? ang laziness. ang Sige, ang grabe, ano po uy. bitaw karon sa mga tao no like na mga nadisgrasya no bidyuhan pa bago tabangan murag murag i-content sa ba bago magkuan lihok. So Ana, ang di ba po nakabalo unsay motive aning kuan motive aning nag-video. Yeah. Kung motive gyud niya nga pakaulawan ning babae di
or content. Possible liable po or siya pang o ginuo content niyang nga na timing content. lang. Na Mm. timing lang Oo. jud ngayon ana, Or no? naglagot siya ani kay gisinghagan siguro siya ani nga nurse. Oo. Ana, Bitaw, daghang kay she should have talk sa nursing aid, 'di ba? Bago niya i-video or ano-ano. i-post nya gawas pa sad ana. Oo. Kay naa man tay polisiya kaha sa atong mga emergency room or Bawal mo sa kaya ospital mag-ano. bawal nga video. Ngano nakuha man siya video nga ningon ana. Pero kung ako kay ni care ko sa ako ang community, kay duolon ako ni Pero nurse kanina magayod ko. instance, possible pwede po nimo mo kaso ang ano ani, nursing aid sa Puwede nagkuha. kaayo kay nakakuwas bi nag-trauma sa iya ha. Oo. Hmm. Psychological ano ang ano May gani ani. Psychological nag-face trauma. may gani kay nag-face mask siya di kay klaro ang naong. Kung wa pa Oo, na siya pero nag-face mask klaro Oo, kaayo. pero ang pero body ti sa mga kilala oo, niya kay mailhan jud siya ti oo O nya ma-identify kaayo. jud. plus ang lugar Oo, pa jud nga Sorsogon. oo. Oo, Nya oo kaya. mo comment pa gyud, "Hala si ano man na, si Domino man na, Oo. O naglingkod." Oo, wana daghan na Actually kay comment ano ani. na. Actually sa Mm. online naa gyud ni confirm sa pangan sa pasyente o pangan Gi-identify sa gyud siya. ospital. Oo, pero Hmm, para mo na nga para nako nga ang nag-video dili ni sa blaming culture nato ha nga dili kuan man, oo. ang number one kay we should have approached this Depende sa motive as a niya kung community. Oh, awareness ba or kung gusto niya oo ipahiya kang ang kuan, kay depende kung sa imo. kung ni-care pa siya sa ospital, ang iyang gibuhat kay iyahan ning TikTok, gi-post, gi-send ngadto sa administration sa ospital nga inani oo. inyohang nurse gibuhat. Ako Duard daghan na kog video Duard nga mga Ipakita kuan niya sa dili manager, sa hospital dili sa manager. pagkuan ha, daghan kog videos sa ospital. Is ko mag-mention asang lugar ha, daghan kog video sa mga kabuang sa mga tao pero wa jud na nako kanang release Bisto. sa Wani mo Mm. gibisto. gibisto. Wala akong gi-post diri sa Kisaw TV kay ngano kay bawo ko makadaot ni siya sa ospital og sa mga tao nga Mm. involved. Nya kuan kay para gyud Kay natugon. ano, what if the other way around, ang nurse ang nag-video sa patient, Oo, na kani gibuhat ng patient? nga nagyaw-yaw ang pasyente, 'di ba? Nga gi-videohan Oo, kanya i-post sa nurse, 'di Hmm, ba? So, bitaw. ana. mao na dili kay ko buy out an Wala unsa man na ultimate Edward oy workplace. nahog. Uy, uy, Si uy, Edward duka na. uy, na-convince na mo Duka sa si Edward. kuwang ano, napildi na mo sa inyong kaso. Ganiya, against biya kay mo ganiya. Unsa ay naku. Kuha Na napildi yun. na si si Ate Hazel sa ICC. Oh, Edward, ay lagi kog sugdi Edward kay na lagi ko'y masumpay ron Edward nga. No, grabe atong Unsay diskusyon imong ron no, verdict ani naghatag te, na verdict kuan. nimo? Unsay verdict nimo ani, ikaw? Wala, akong verdict ana kay kuan kanang di ko ganahan sa posisyon sa nurse, Dapat wa Ngayang lang siya nurse naginambit aide. siguro 'no? Dapat lagi formal or kuan basta Bisag when nag-ana you're lang if gyud you siya, are oo. if you are in a workplace dapat gyud ka kuan gyud no kanang imo gyud kung unsa imong propesyon dapat gyud imo gyud nang panindigan. Ma'am Hazel, ikaw Ma'am Bisag Hazel, nagtudlo man jud kag mga estudyante Ma'am Hazel. Badlungon na naglingkod ka, nagainambit ka, badlungon na nimong magtudlo. mga estudyante nga naghinambid, nagsige katawa sa Dili man area. magkinambit, oy magbilangkad man sila ti Oo, oy. imong Mga wa badlungon, may 'di ba? buot, mga Oh, way 'di ba buot imo o badungon. Pero Duard, unsa may imong masulti ani no, kita teachers man gyud ta. Unsa man sa imong Oo. masulti ani Duard kanang mag-lecture ka Duard nga magpalingkuron ka sa estudyante kay naluoy na nimo diha. Ako biya kadaghan biya ako anaon ti nga kana gani, "Ma'am lingkod na diri ma'am kay magbarog gyud gani ko." Magbarog man jud ko Duard, di ko ganan maglingkod. Usahay ka ng magtuyok Mag-lecture magud ko ka di ba? mag-lecture ko di magtuyok ko ba sa Oh, likod, atubangan. Nya mao kung lagi niya maglingkod kanang magud ko nga feeling ko may murag di ko madungog ba sa di, likod kung ana. maglingkod ko, feeling nako nga dili sila maminaw, kana di sa ko kita Oo. nila. Unya Nya mao na kanang nga murag ganahan ko nga level lang ka ba, ka-level lang ka sa nya student so murag oo. di sila Nya mao maano na sa imuha ba pero maluoy magtindog ka. tingay sila nako, nga mo na sa "Ma'am lingkod lang ma'am." Eh, kundi ayaw ra di ko molingkod, oh, di ba? Okay, Ay, na makita nimo nga amo laing sulti sa faculty team ano, mapicturan ka, awan, Kuana naglingkod wa mapicturan, patay man. ikaw Di kanang Edward sa among mapicturan ko classroom Edward. maguti namay ka ng rostrum, pwede ra ka mag-ano dito. Siyempre Kanang mubarhog social. mo tungtong, Oo, mag-ana ra ka sosyal dito sa kay rostrum, yan napoy wala, table, may sosyal kuwan, kay sila ay may te, sosyal chair, kay sila na. te. Pwede ra ka kanang mag-lean dito kung ikapoy ka. pero kuan te pag abogado di kaayo Edward nga set up. Oh, Mao murag gani. naka-seminar. Ay, mura siya kuanti Mm. ba kana bang unsay tawag na Duard, amphitheater nga stairs ana Oh, mura kaan. Padong ana. Unsay term ana Duard? ay Kanang dili, uy stadium. kanang kana kung
kanang naay kanang program ba niya, naay kanang rostrum ba murag pulpit. Kailan ba Murag rostrum? O pulpito, lagi siyang Murag stand, unsa man oo, stage, siya murag oo, basta oo. stage. stand. Na. Hmm. Sige. Kanang Ya, ikaw kanang ikaw ti Doms, unsa may mo na daw akong hinumduman Oo, kay verdict sa ani ti verdict kay ni mao na Manny gyud ni pag Dom. ti, maestro nimo? naara gyud ni sa body image. Pag maestro nako ti kay wa jud ko nakasuway ti nga naglingkod nga naghinambid nga nag-lecture. Wala ko ana. Hmm. Samot na Ak pagka-nurse nako. ako dati sa mga teacher namo dati sa college, murag common magud na nga mga teacher mag-ana, no? Ako Labi na kay Maglingkod? kanang tiguang na gud makatulog, Oo. ikapoy, ana. ay kanang kuan understandable na sa kay naoy nga kuan pero wala Mm. ko nakakita sa akong mga maestra sa una. In fairness sa akong mga maestra sa una, wala ko nakita nga naglingkod Sa asa sila. na sa college? Di na ko maistorya Mm. kung Uy, nakatay the teacher sa una nga nagaligkod ha, pero murag allowed pa dili na sa una. so dili na ko So maistorya ikaw kung ba Edward, grabe kay kamo bisto Dom. nako yun na lang Traba nimo di ba? lang ko maistorya kung asa ni nga mga teacher pero in fairness sa akong mga teacher kay wa ko nakakita nakabantay nga naglingkod sila, nagbarog gyud sila nga magkuan Uy, pero ako Ay puwede sad ra wa man ka ko molingkod te tingkod. kung na-activity oo, ka, nag-quiz sila, ano, Ay lisod oo, po siguro puwede tingog ra. dito. Pero di ka na magyaw-yaw Oo. ka Edward ba, mag-lecture ka, baro gyud biya Oo, ta, di ba? puwede ra kay pero para ma-deliver gyud nimong tarong imong kuan ba. para nako ti kay it comes with how you present yourself kay pananglitan ako mubo man ko nga pagkatao. So dapat dis ko Gani molingkod maglingkod. pa gyud ka, di na ka Lingkod Lain makita. sa kay lain sa kay molingkod ka lingkod Mo pa te. jud ko. Oo, mo-blend na ka sa student. oo nya. Gawas pa sad sa nursing gitudlo na ang proper body mechanics tino. Gitudlo sa na siya Mm. nga how you present yourself professionally. Na-learn na nako duward nga pagkuan nako masters nako sa psychiatry kay kanang ang imuhang body image will speak first Mm, before sa imuhang bitaw. mga words. Wala Yan ka pa na Mao may nag-istorya mas na ma-judge na ka. ni shout no ni judge ka na-judge ka tungod Mm. sa imong body so this one is clearly a misunderstanding sa body mechanics sa nurse. It should have been more appealing and sa public kung nagtarong og lingkod ang nurse professional nga pagalingkod pa no. Mm. So yeah, lesson true. learned yun ni siya no nga magtarong gyud tag pamustura atubangan sa mga client or sa mga patient nato. Lalo na kung Mm. Chanti. nurse ka or nursing Mm. aide or teacher ka, so kailangan professional gyud ta. The way we present ourselves as student, body posture atong grooming. Importante po ng Mm. grooming. Dali ra ba kay namoingon ang estudyante Edward nga, "Katlo ba 'tong maestro ba nga sige laglingkod." Kalkag Oo. og buhok. Oo, Kalkag kuya og ka na buhok. sila mga description. Itong murag ungo. Ana ra paday na, Oo. oh, Kung "Katong dakog maestra nato ba nga maestra nato ba nga kuan kayo bland kay buhok, kilay Mm. kayo." So dapat Wala i-emphasize gyud nimo kay ti imong gets. pangalan te, kay kung di na nimo ipa-memorize sila imong pangalan mao na description Wala nila sa mao na imuha. i-describe, mao gyud na, Oo. as in. Hmm. Okay. O so unsa naman? Okay na. Usa Uy, wala na mo awa ra yung ha? mga last Uy, wa pa words? tingnan mga Tanawa ra comments ha? dira Dom, basaha. Tanawa ra Wala oh, hapit wala na man ta mo Wala 1 siguro man, mga hour, wala 3 man. minutes na mm, lang, 2 minutes na lang para mo tong 1 chika. hour, Gani no wadang 30 ha. minutes ra biya atong kuan plano. Pero Daghang kay salamat sa bitaw, pero mga bitaw, nindot kay atong topic karon 'no, kay kabahin sa ato ang health, Mm. 'no, di health kay mo na wa gitawag health is wealth. wala mi nilaban sa nurse kay abi kay mga nurses Oo, mayo nya si gitagana Eduardo namo siya benefit of the doubt. Ako di man benefit of ko the doubt. nurse. Oo nya. Ang amo Pero unsa ani kay kay ano 'no, ha? unsay progress ani nga case natanggal ba ang nurse Ongoing and pa ni siya, wala pay statement gikan sa hospital Sa sa hospital, pagkakaron. Oo. Pero giimbestigaran pa na. pero Sorsogon is not like they pinakadako kay nga murag kadakag China. That is a very small place nya. Magkakita kita siguro tawag magkakita ra gyud mo sa ospitality. Kanang imong mga nurse ka, imong mga nakaila sa ghost, imo ra gyud nang makita sa emergency oh, department, what if makita like ra gyud mo. community hospital 'no? Yeah, community hospital makita ra gyud mo para Mm. nako kay ang nag-video ani kay should have thought nga kanang mawawa niya ang attendant niya. Kanang attendant kinago na gibuhi sad nga mga bata aming anak Gani, niya, di ba? oh, malik mo Lagi, nya may pamilya relatives, ka, mga relatives, Relatives. Oh, nya may mawad-an ma na ang ma mga tao og ma trust. ano, nya makulban gyud nya jag kaldero. Yeah. Yeah. nya Yeah, usually ra ang ba kaning mga hospital pod, ospital? Oo, mga ospital tikan usually kanang mga administrators kung ikaw 'di mo ba cause ba og na mo problema, laban, oo, i-kick out ang na lang Ibalon namon. ka, kaysa makasirado ilang ospital. walay mga intervention, mga ano, ana-ana, wala.
supposedly para gyud nako Chance. katong mga video katong nga video ihatag sa ospital, dili kay ihatag sa Dili para sa mag-i media. Ay, upload sa mga ano tao. pod ni, may kanang lesson learned pod ni sa facility nga puwede kay nahitabo man puwede mag-conduct sila like human resource seminar or Mm, development, no? yeah, Mm. Proper ways proper way of magkuan. presenting yourself. Oo. Kibaw kadwad sa kuan ako ang trabaho kay naay mga cameras everywhere. So naay cameras Mm. everywhere. Especially kanang mga pulis naman na sila body cam, makita kasi ilang camera labi na example nag-health teaching ka. Wa jud ko nag-health Mm. teaching, ano ba ang health teaching modulo sa pasyente di ba di mag-health teaching ka ti? Instruction ka Mm. wa jud ko nagsuway nga nag-health teaching ko nga naglingkod ko naghinambid atubangan sa akong Mm. mga pasyente. Kay nara gyud nas Kaya proxemics kay recorded ka. naay nag-advise nako sa una nga um, project yourself as if you are being watched. Mao na giingon. Mm. Na project yourself Mo din as na. if you are being Edward, watched. mo na tong buhaton, Edward. Mm. Basig na Mm. mag-video na to, Edward, di ba? Mm. Project ka te Ready basi kita. mag-post-post Oh, na lang mura ready, na kag ready. model. Oh, ready to ko permi. Yan na-learn sila nako ti kani mo niya share din ako nga story na-learn na nako niadto kog Seafood City. Seafood City Mm. nga kuan mga Pilipino nga store ba niya. Nagkaon kog saging, unya nagkaon ako og saging kay kanang Wala ka bitong cash. naka-posture ato pagkaon. Yun sa Dili pagkaon ng saging. tarong kog lingkod niya. Nagkanang ba nang pinaspasay kaon ba. Nya Ah. human kay ako Edward kanang usahay kay kanang bitong dili na I don't know sa personality siguro na nga nay uban mga tawo mingon hello ana ako di kay ko ginani mauwaw ko ba basi di niya ko tagdon. Friendly. Oh, Oh, friendly. so ako ni Dili tan-aw ka ra ko. Introvert ay ka. friendly. Oh, introvert nga extrovert kanang tan-aw ra ko May nya ako nga tanaw ra ka. ni may kaon ko. Ningon bitaw kakisaw ikaw. Ikaw nga Bisaya una dahil no? lesson learned ako. Oh, lesson learned nga Kakisaw. kanang Kakisaw lesson na learned ilhan ko nga siya. nga dili ka mag-assume nga nobody knows you. Wa bitin nakailan ako maglingkod lang ko ingon ani eh. Mm. So di jud ka magkuan sa salamat din ni Atinita sa pagtan-aw, ni Kuya Orly, ni Jake Caballo, ni Janice nga na high blood karon. I hope wala na ka ma-high blood Janice. No, ni usos. Hinaut na ni usos iyang BP te. Si Sam nga nagtan-aw karon na sa Jansan, no? Adto kuno sa Plaza Sam kay moadto si Piolo Ay sa Pascual sa karong Sa 27. 27 Biyernes, Mm. no? Makita mo ni kay Piolo Wala mang si may Pascual. John klase Lloyd. ana. Si John Mm. Lloyd naa man diri si John Lloyd. Naa diri Yes, karong Kita ka gabi ni si John John Lloyd Lloyd. nagpatid og lata Yeah, dito. may gani si Chris Aquino kay nakuan na Uy, naulian. nanambok lang si Chris Aquino. Oh, tanawa, nanambok Si ng Chris naong Aquino Chris Aquino. nangupong. Lain kay Edward. Lain kay Edward. Di nangupong Chris kay Aquino gipurot niya imong nanghupong. gipon na Naimtan Oo. si Chris Aquino. Lain kay Edward. Og dinhi Ay, natapos ang si Domino, kinsa man ni siya, kinsa. Advance kayo, dapat alam mo din siya. Ikaw, Ato alam nang madlok. ato nang ingon ibisto sila. in pagkuan. Ingon sila Ikaw pagkabatanon daw nako mura kuno kog si Patrick Garcia. Ay, pagbigyante kay nangutang biya ka te, wa kabayan kasi ang utang. Hello din mo. Okay. Dili Oh. Sige, tapos sige, ano na nito. ato na i-search siya kung kinsa na Oo, siya. pagbigyan si Tatag Patrick. artista nga pareha. Alright. Patrick Garcia. Og dinhi natapos Patrick. ang lain na Patrick na pod nga disgrasya. Patrick na disgrasya. Disgrasya. ay ta sa nato dili niya. Oh. Ay pahit kay tanong kay kanang si Doms. Nagawas na tong sign of aging ba no ato mga oo, buhok mo lami nangatras. Oh, tanaw Akan ko ni lang siya. niyo. Kasi man siya ito. Nangatras na mga buhok. Mactan International Airport. Kay Edward, unsa na nga airport eh. Asa Jensia. Jensia. Instance. Di madalag collagen. Ang collagen ni kuan ni pero kung wala siguro Ni kung mag-collagen Ni mas atras grabe ang siguro kay. collagen. Kung wala siguro kung mag-collagen Ayo mas grabe. nakatabang-tabang. Oh, kang Edward tabang. ang collagen ni Simang ang collagen ni Edward lagi di ba? Wala Simang absorb. ni Likay. Wala absorb. Hoy, o sige, og dinhi natapos ang lain na Sige. pod nga edisyon sa atong Kisaw TV. Ayaw kalimot sa pag-share sa among video aron mahibaw pod ang tanan no. Og sa pag-share ngadto sa mga Bisaya pod og daghang salamat sa mga nanan-aw karong adlaw. Yes, daghan pong salamat sa katong Bye. mga ni
mga subscribers nga ni unsubscribe, palihog in taon mag-subscribe, balik, no? Kay naagi ni unsubscribe. Daghan-daghan ko sila unsubscribe ug wa may Ay, kibao unsay ilang unsubscribe. Wala na kami unsay subscriber. unsay ilang kuan, unsay ilang rason nga ni Pero sila unsubscribe sila. Kung nakasala man gani may pasayloan na lang in taon mi no kung naami mga nabisto or na sipyat og pumultihon no. Uy Edward sige biya kag kuha na imong buhok oy. Okay, klaro so ka akong airport yo. maayong Basig na buntag ko sila ug nakatumba pa gabi. way free no. Lagi Edward, unsa man Ingon sa daw Tinita, pangumanan nice ni daw mo atong Edward topic. dili. Unsa na po yung Yeah. topic niya to ani So, sunod sunod ani mga content creator. Edward, pwede ko niya na kadiya magsaba, Edward. Okay, so kini the last temosa. Mayong buntag udto gabi bisan asa ka man karon sa tibuok kalibutan. Mabuhi ka, Pilipino. Mabuhi. Mabuhi ka Bye. mabuhi ka airport. Bye mo ah.